Good morning to each and everyone. Good morning mga successful people. Kung di jud ka ka-claim nga I am a successful man, mga kaigsunan, murag wa ka kahinumdom kung kinsay imong kuyog. Murag nalimtan nimo kinsay nag-uban-uban nimo matag adlaw. Amen. Christians ought to be successful. Amen. Because God made you a promise sama sa gihatag niya kang Abraham. All right? Now this morning, ang atong topic about success is already in number 10. Ika na po na ni nato nga lesson or topic about success. And according to history sa Bible, mga kaigsunan, one of the greatest success story is in the book of Nehemiah. The rebuilding of the broken wall. So atong isgutan na mga kaigsunan, kaning book of Nehemiah, and I would like you to learn unsa may mga pwede na to i-apply sa atong kinabuhi sa pag-rebuild ni Nehemiah sa broken wall. Pwede naman lang to pasagdan. Amen? Kaya ang distansya niya, mga kaigsunan, perting layuan niya. Mukabat siya og mga sobra sa usa ka adlaw nga biyahe. Na almost 2 days biyahe kung 50 kilometer per hour ang imong dagan. So kato kay barko man, unya hunong-hunong pa, dugay gyud kay siya maabot kung iyang i-travel. Ingon ana ang distansya sa iyang nahimutangan ngadto sa Jerusalem. Unya, ang iya pa jud kinabuhi perting ninduta kay nagpuyo siya sa palasyo. I mean, pwede na niya i-ignore ba ang mga pangitabo sa Jerusalem? Pero wala man, dili man kana mo'y nahitabo. So there is something in the life of Nehemiah na pwede natong i-learn that we could apply in our lives also. Giunsa man niya pagkahimong successful sa iyang desire to rebuild the broken wall of Jerusalem. Alright? And the title of the message this morning is The Revelation. Kani part sa pag-reveal sa problema. The Revelation. I would like you to open in the book of Nehemiah chapter 1, and we will read verse number 4, and let's proceed to our message. If you find it, stand with me. Basahon na to ugdungan. Nehemiah chapter 1, verse number 4. All right? Together, go. And it came to pass, when I heard these words, that I sat down and wept, and mourned 13 days, and fasted, and prayed before the God of heaven. Heavenly Father, we thank you, Lord, for this wonderful morning that you have given us. Thank you for each and every one that are here. Thank you for our visitors, oh God, that are here also this morning. And we praise you, dear God, for gathering us in your place, the church. We are the church, and thank you, Lord, for gathering us together. And I pray, dear God, that you allow us, oh Lord, to enjoy your message. I pray that you use me, empower me to preach your word, O God, according to your will. Let it be done. And I pray, dear God, that as a church, O Lord, we glorify your name. We honor your name. Help us, O God, to do that for your glory. In Jesus' name, amen. You may take your seat, please. The Bible says that Nehemiah wept sore. Grabe iya paghilak. So makita na to na ay attitude na makita nato ni Nehemiah, unya atong i-learn, mga kaigsunan, unsa magyud na siya, unsa magyud na nga mga hiyas sa kinabuhi ni Nehemiah na nindot kay kopyahon kay kani sa akong pagtuon aning chapter 1, mga kaigsunan, daghan kayo mga Kristohano nowadays nga wala ani. Wala ani. Simple kaayo nga mga butang nga makita nato sa kinabuhi ni Nehemiah na wala man nato gi-apply sa atong kinabuhi. Mura siya absent ba? And the reason nga gubot-gubot ang mga Kristohanon, dili magkahiusa ang mga Kristohanon, bisan pag usa ka church, dili magkahiusa ang usa ka church tungod kay missing ang kaning atong isgutan this morning. Would you like to know? So meaning, ganahan gyud ta magkahugpong. Pagkaninduta kung imong naon ba, tanang Kristohanon, pagkatinuod luwas, dili mag-awayay ba? Usay tinguha, we are serving for the kingdom of God. No, it doesn't matter taga-asa ka nga church. It doesn't matter. Our goal is to bring people to the kingdom of God.
As a church, we serve together. Amen? Churches helping one another. Pagkanindutag mauna, no? Pero maulagi na magutay kaaway. Unya ang atong kaaway is so successful sa iyang goal. Kay kung naay goal ang Kristohanon, kung naay goal si Christ sa kinabuhi sa mga Christians, naapoy goal ang yawa to disturb the believers. And Satan is so good at it. Now, while Christians are not practicing what God wanted us to practice, Christians are not learning what Christ wanted us to learn, si Satan, mga kaigsuonan, sige na og pambiktima og mga Kristohanon, and then concerns of the believers are not in the church, not in the work of God, but for the self. Selfish ba ang klase nga kinabuhi? Wala tay kanang pagtan-aw sa uban nga mga kanang panginahanglan sa uban mga tao. So, Nehemiah, mga kaigsuonan, we can learn a lot from him. Amen? Now, duha lang. Unya, magdepende ra gyud ninyo ang gitason. Ayaw jud ko ninyo basula kung mutaas ni, kay duha ra gyud ni kapunto, magdepende gyud ninyo kung unsa mo kadasig maminaw. Amen? Kay baw man ang balang espiritu nga kinahanglan pa jud kadukdukon. Pero makita sa balang espiritu nga willing ka mo learn, unya willing ka mo accept sa imong mistakes, unya willing ka nga magpatudlo sa Ginoo, move on. Ngano man, ready naman ka mo move on. So move on sa dang mensahe. All right? Number one, mga kaigsunan, His deep sympathy. Makita nato ang gilawmon sa iyahang sympathy, mga kaigsunan. Kaning sympathy, mga igsoon, usan ni siya kanang batasan nga dili lang kay naluoy ka. Kanang makita kag na disgrasya, kaluoy. Kaning naay sympathy, ning naog jud ka, imo jud gi-check, imo jud gitan-aw kung unsay mabuhat nimo, gibutang nimo ang imong kaugalingon sa iyang sapatos. Imong gi-feel ang iyang pain. Amen? So mo na dapat hiyas sa mga Kristohanon. Sa sympathy, impossible kung wala kay compassion. Amen? Impossible, mga kaigsunan, kung wala kay concern. So pag naa kay sympathy sa usa ka butang, mga igsoon, imo gyud nang hibawon, imo gyud nang i-measure kung unsay mabuhat nimo, imo gyud buhaton kung unsay mabuhat nimo, and because of sympathy. Now, kung ang tao walay sympathy, bahala kag mag-unsa ka diha, wa jud koy labot nimo. Now karon mangutana ko ninyo. Makit-an ba ninyo ang sympathy sa mga Kristohanon? Hello? Or kung makadungog tag problema ang makit-an sa mga Kristohanon, ako pati. Ako rin. Parehas lang tayo. Mas malaki ang problema ko. Di ba, i-compete na to ang atong kaugalingong problema? Pag makadungog tag problema, ingno na nato, agian na nako. Parehas tag problema, karon maupod na akong problema. Mura bang manaming tadaan ba nga, I cannot help you. I'm in trouble. I'm in pain. Hello? Pero mga kaigsunan, pag nakay sympathy, kalimtan nimo imong kaugalingong problema, kalimtan nimo imong kaugalingong kasakit, kalimtan nimo mga kaigsunan because you saw something from others that needs help. And you have that attitude of sympathy. Mo na mga kaigsunan, makalimot ka sa imong problema kay imong gitry og solve ang iyang problema. Pagkanindot anang batasana. Kaning pag-anhin ni Christ diri sa kalibutan, iya bang problema iya gisulbad? Problema nato. Iyang gisulbad. And God just wanted us to learn that kind of attitude igsoon towards other people. Alright? Atong ablihan. Nag-abli naman na di ay daan. Nehemiah chapter 1, verses 1 to 4. Atong basahon. Verse 1 to 4, the Bible says, the words of Nehemiah, the son of Hekeliah, and it came to pass in the month of Chislu, in the 20th year, as I was in Susan, the palace. Asa siya? Sa palasyo. Kaning buwan na, mga kaigsunan, kaning month of Chislu, naani siya between November to December.
So hinumdumin na ninyo mga naa sa end of the year sa ato ang kalendaryo. So, in verse number 2, that Hanani, one of my brethren, came, he and certain men of Judah, and I asked them concerning the Jews that had escaped, which were left of the captivity, and concerning Jerusalem. In verse number 3, and they said unto me, the remnant that are left of the captivity there in the province are in great affliction and reproach. The wall of Jerusalem also is broken down, and the gates thereof are burned with fire. Dili sayon nga situation. Dako nga kasakit kung imong sabton. Maguba ang kural. Ikaw kung naakay balay, kani syudad ha, pero kana balay nimo, naguba imong kural, makatug ba kay kagabi? Nga naanad ka na ay kural? And we know that wall is a sign or is a picture of safety. So naguba ang wall, naguba ang gate, endangered ang Jerusalem. Si Nehemiah, mga kaigsuunan, ato na lang ganiyong pag-istorya, nagyod katog, sukad siya nakahibaw. Sukad siya nakahibaw, guol kay siya mga kaigsuunan, and we can find that in verse number 4, and it came to pass, when I heard these words, that I sat down and wept and mourned certain days and fasted and prayed before the God of heaven. Pirting hilak niya mga kaigsuunan. Hilak nga naagyon sa kaguol. Hilak nga tungod sa iyang kasakit, sa iyang nadunggan. That is sympathy. Are you listening? Now, when you can hear problems of your brother, unsa may bation nato dayon? Unsa bation dayon nato? Knowing that the people in Jerusalem, they are not perfect. Makasasala sila mga kaigsunan. Nasipyat po sila sa ilang pagkinabuhi diya sa Ginoo. But Nehemiah was grieved. Amen. Pero karon atong tan-awon, atong taliwala mga kaigsunan, pag naay mga Kristohanon nga nasakit, ang ato dayong pangitaon, gagabaan. Unsa kaysa ani? Mao dayon atong pangitaon dayon, unsa may hinungdan nganong naingon ana man imong kinabuhi? Amen. Ang ato dayong tan-awon dayon nga amo na ikaw balik na gud sa Ginoo gud. Wala na nato makita si Nehemiah sa atong kasing-kasing. Ang batasan ni Nehemiah, so meaning to say, mga igsoon, kita karon sa atong panahon, wala na gyud ta kasabot aning sympathy. Amen? Kay atong gibuwag nato ang word, atong atong gitunga, gihimo natong duha, same, unya pati. Di ba parehas na nagmeaning ang same og pati? Tagalog og English? Muna magkikontest ta sa problema sa atong nakitaan. Kung nagkalisod ato igsoon, mayon day ka, ako bitawsan. Parehas na ta. Kung gigutom siya, mayon day ka, labaw pa ko. May ka nakapaniudto ka, ako ka pamahaw. Amen. Mayon isa, wako katog, ako ganit, tibok gabi, wadyo ko itog. Nganong di naman lagi nato kanang bation ang iyahag kaguol, bation ang iyang kasakit. Nganong ato mangyagyagan sa ato pud nga kasakit. Nga siya may nakaunag storya. In the first place, wa man ka nagsulti sa imo. Mao na kung natay brother moduol nato mga kaigsuonan. Unya kanalang ganahan lang siya ba nga naay maminaw niya. Maminaw ta uy. And while listening, you also listen to God and communicate with God, Lord, what can I do? What can I do? Amen? Bahala kang sumpayan mo, my life is nothing without you. What can I do? Mo anay tao nga naay sympathy.
Amen? Samtang naminaw ka sa problema, nagsige na kagunahuna, unsa may ako mabuhat ani niya? Is sympathy good? Ganahan mo ani nga batasan? Ato i-practice na naman na diha. Kay mo gibutan na nas Ginoo sa atong kasing-kasing. Kay maunay batasan sa balaang espiritu. Na compared to Nehemiah mga kaigsunan, wa pa ni say puy og Holy Spirit. Compared to us, gipuy-an in taon ta sa Holy Spirit ug usa ka hiyas mga kaigsunan sa balaang espiritu is sympathy. Iya nang batasan. So in other words, ato na lang yun ning ipakita, atong i-practice kanig sympathy. Pero naagyapon ta sa old nature mga kaigsunan, mas makakita tag problema, mas makakita tag sakit, mas makakita ta og kana kalagot, kana makalagot ba sa atong pananaw, mas makit-an nato kaysa makita nato mga igsoon ang opportunity that we could do good to other people. Mas makita nato mga kaigsunan ang kanang pagpasakit. Mas makita nato ang kanang mga butang nga makapaluya nato kaysa makapadasig nato. Kay bomba mo nga when you begin to help, ikaw mismo di ka kabantay, it is like a vitamin to our soul. Reason nga nung dili kay tamutabang because wag tayo inom vitamins. Umta kasabot unsa nang vitamins? Vitamins is needful sa atong body. And so, sa atong kinabuhi, mga igsoon, para munindot ang dagan sa atong utok, ang atong emotion, ang atong kanang pagpanghuna-huna, para munindot na siya, para nindot ang atong pakig-fellowship sa isig katao, take vitamins. And one of that, mga igsoon, is to be concerned to others. Lahi ra gyud tao mga matinabangon, lahi ra gyud ang iyang aura, lahi ra gyud ang iyang mga inistoryahan, lahi ra gyud ang iyang tinambagan, lahi ra gyud ang iyang pag-atiman, lahi ra gyud kaysa mga tao nga ang kaugalingon lang gitan-aw. Amen. Learn this. Mao nang nahimo successful si Nehemiah to rebuild the wall because of sympathy. Usa na siya nga ingredient sa kinabuhi ni Nehemiah nga nahimong reason nganong na-rebuild ang wall of Jerusalem. Sa panahon niya, perting lisura igsoon, sa kadako sa damage, walay cellphone. Kita naa. Minta, why cellphone, why load? Ang mamalit ang walkie-talkie, tag 100 plus rana sa Lazada. Oh, anay, napay whole block diha, over. Bahala lang, di ka kabawa mo gamit, basta oh. Di ba naay kuan ron? Mga walkie-talkie, baligya, barato kayo, gipagamit ng ginaslanders. Walkie-talkie. Na. So, ang sa atong panahon karon kumpara sa panahon ni Nehemiah, mas lisod to iya ha. Yun apay manghilabot. Pero nganong naaman, because ang nag-power, ang battery, ang nag-empower ni Nehemiah to do it, mga kaigsunan, is from within. Lisod lumpagon. Ang tao, pag na-build na siyang kaugalingon, ang kaning sympathy, mga kaigsunan, na siya desire to help, na siya compassion, lisod kayo pahunungon. Ingnon na ka, lisod kayo pahunungon. Amen? Ikaduha nga butang nga atong i-learn, mga kaigsunan. His immediate response. His immediate response. Makaingon din ta, na. Kinsay na ani kanang immediate response, na kay immediate response. Sa mga problem ba? Kinsa na. It doesn't matter unsa klaseng response imo gibuhat. Basta ikaw na kina may uban nga mutanga usa, ha? Na problema ba muungot usa, ha? Pero naging mga tao nga quick kayo. Pero ato nang ikuan, atong i-itemize, unsa nga klaseng response gibuhat? Because that is another story. Amen? So, kinsay na ay quick response? QRT. Member ka sa QRT. Quick Response Team. Nindot ba ang simbahan na QRT, no? Ang GMA gani na sila QRT.
Dapat kita natay QRT, Quick Response Team. Kanang dali ra kay makaunaw na pastor. Nindot ing ani atong buhaton. Para ang pastor dili na makuan. Oh, nakoy pisa na. Sige. Oh, di ba? Ganon. Ingon ana ang atong buhaton kung natay ingon ana kanindot. Paspas kayo. O naamo, member mo ang Quick Response Team. Isa kamot. Dali ra ka, o naipipila ka kamot ni isa. Kamong uban, wa mo ni isa, kay nahadlok mo sa sunod nga pangutana. Nakaila na gud mo sa inyong pastor da? Unsa klaseng response gibuhat nimo? Ato sa pangutanon si Nehemiah, unsa man na klaseng response ni Nehemiah, pastor? Quick ra ba kayo? Very quick. At that moment, naa din siya quick response nga iyang gibuhat. Atong basahon, Nehemiah chapter 1, 5 to 11. Nindot kaayo i-cut-on ni mga kaigsunan iyang response. He was Bible and said, unsay ang gibuhat? Unsay quick response niya? Atong atrasan ng 4, he mourned 13 days and fasted and prayed before God. Di ara iyang quick response, verse number 5. And said, I beseech thee, O Lord God of heaven, the great and terrible God, that keepeth covenant and mercy for them that love Him and observe His commandments. Pagkanindot kung ang imong kinabuhi kay bawo ka ba nga you love the Lord, you serve the Lord, and you are doing things for God according to His will. Makaampo ka ingon ani. Di kay mo ingnon, Lord, ikaw, you are a just God. Bugtian gud nimo, Lord, kung unsay gibuhat sa tawo niya, ikaw badlungon ka, makampo ka na. Kay bawo ka kung sa ibugti sa Ginoo sa badlungon. He will chastise. Amen? Pero si Nehemiah, nindot kay iyang prayer. In verse number 6, let thine ear now be attentive, and thine eyes open, that thou mayest hear the prayer of thy servant, which I pray before thee now, day and night, for the children of Israel, thy servants, and confess the sins of the children of Israel, which we have sinned against thee. Both I and my father's house have sinned. Quick response. Ang iyang kaugalingon, giapil niya kami, Lord, badlungon kay mi. Nakasagid mi ako ug ang akong mga amahan. Right? Confessing his sin to the Lord. And in verse number 7, we have dealt very corruptly against thee, and have not kept the commandments, nor the statutes, nor the judgment which thou commandest thy servant Moses. Remember, I beseech thee the word that thou commandest thy servant Moses, saying, if ye transgress, I will scatter you abroad among the nations. Kay bawo siya ana. Pero tanawan siya gisulti sunod. But if ye turn unto me and keep my commandments and do them, though there were of you cast out unto the uttermost part of the heaven, yet I will gather them from thence, and I will bring them unto the place that I have chosen to set my name there. Imong i-scatter, Lord, but kung mubalik nimo, imo gud bayang dawaton. Imo gud bayang pundukon og balik, bisag tuan na siya sa naday uttermost part of heaven. Kanang uttermost part of heaven, mga kaigsunan, mura na nagkinabuhing impyerno. Layo na kaayo sa Ginoo. Wala na ni kalinaw klaseng lugar na mga igsoon. Pero niyon si Nehemiah, bisag naa na anang lugar na Lord, kay bawo ko, nga kung mubalik nimo, imog yung dawaton. Praise the Lord. Now, these are thy servants and thy people, whom thou hast redeemed by thy great power and by thy strong hand. Mura bag nakalimot ang Ginoo, no? Pero iya yung gipahinumduman ang Ginoo, mao ni mga tawhan na Lord in town nga imong giluwas. Gipakitaan nimo sa imong gahom. Tanawas, verse number 11. Diri ka matouch mga kaigsunan. O Lord, I beseech thee,
let now thine ear be attentive to the prayer of thy servant, and to the prayer of thy servants, who desire to fear thy name, and prosper, I pray thee, thy servant this day, and grant him mercy in the sight of this man. For I was the king's cupbearer. I was the king's cupbearer. Namoy napansin ana nga word? Sa akong Bible, I do not know kung na gituyo ba ni o wala ni gituyo, mga kaigsunan, naka-bold siya, bold. Sa inyo wala? Sa ako naka-bold siya. Kana gyud nga statement, for I was the king's cupbearer. Mangutana ko ninyo, aning panahon na, cupbearer pa ba siya? Yes. In the month of Chislu, ato lang gamiton ang atong month, November to December nga panahon, nakadungog siya. Nakadungog siya, mga kaigsunan. Unya, sa chapter 2, in the month of Nisan, unsa man ang month of Nisan, nasa April, May, mga ingon ana, naapa siya sa palasyo, nag-serve pa siya wine sa hari. So meaning to say, pagkadungog niya, ug sa panahon, mga kaigsunan, nga napansin sa hari, nga magulano ng iya dagway, naapa siya sa palasyo. He was still the cupbearer of the king. Pero unsa iya gisulti sa Ginoo, ako, big deal kay na nako. Abot lang sa inyo, big deal ba na sa inyo ha? Lord, I was the king's cupbearer. Unsay pasabot anang was? Naghatag siya sa Ginoo og hangyo, mga igsoon. Nangayo siya hangyo sa Ginoo, Lord, please have mercy to the people in Jerusalem. Pero gipakita niya, mga kaigsunan, that he was willing. Mura mag-resign na siya, daan siya kasing-kasing, Lord, biyaan ko niya akong pagkakapbearer. Kung imo kong gamiton, biyaan ako ang akong pagkakapbearer. You can use me. Ning ana ba mga Christians karon? O nakita ka og buluhaton, mga kaigsunan, sa simbahan, yamoy ka magampo sa ako kung buya ba ko sa trabaho og di. Magampo sa ako kung gamiton ba ko sa Ginoo. Sinihimaya, mga kaigsunan, ningon siya, I was! Gitawag na niya was, meaning willing niya biyaan ang iyang pagkakapbearer kung gamiton siya sa Ginoo dito sa Jerusalem. And the reason why Christians cannot pray to God, mga need, mga kaigsunan, because we are not willing to be used in order to meet that need. Nagampot taglat. How many of you really prayed for Lot? Ay na lang mag-isa. How many of you prayed? Basi nahadlok mo ba? Na, kung nanatay luti, pabayron tag-apil ani pastor. Well, kahit pagka-istorya, simbahan man ta, we are one body. Kung mubayad si kumingking, mubayad po si kumagko. You know? Apil man. Pero kung na kay kahadlok na mahimong involved, wala di ka mo ampo. Sinihimaya ni pray, real prayer, mga kaigsunan, from the heart, his immediate response to the problem, igsoon, he prayed to God and showed to God that I am free, I am willing. Nga imo kong gamiton, Lord. And no wonder, mga igsoon, ang answered prayer sa Ginoo, grabe, nagpusot-pusot dayon. Nagpusot-pusot. And the reason why we have no answered prayer, because we are fearful to be used by God. We are fearful nga kung ikay ibutang diha, okay ba ka? Hello? Kung buot sabton ang simbahan karon, daghan na kay mga kuana kanang mura na ni siya og kanang itbulaga performer ba?
Murag nata sa entablado, kapag nata sa simbahan, let's look like a Christian. Pero tuata sa gawas, let's look like the world. Amen? Di ta magamit sa Ginoo gyud. Mo na mga Kristohanon na ay mga prayer request atong i-pray, mura na kagwa na gampo, nga naman, di magkawiling gamiton. Amen? Di ba uso na sa mga simbahan, unsa may i-pray, needs or dili needs? Sa inyo mga prayer list, unsa may nakasuwat diha, needs or dili needs? Do Christians pray sa mga butang nga dili need? The way we are oriented, ana mga prayer request, all our needs. The way gi-orienta ba? Kung na kay panginahanglan, ampo. So, panginahanglan number 1, number 2, number 3, number 4. Wadyo kay prayer diha nga pasalamat number 1, pasalamat number 2, pasalamat number 3, pasalamat number 4. Lord, nindot kay ka, Lord. Gibuhat nimo sa akong kinabuhi, Lord. Oh, pagka nindota. Tanawa lang sulti ni Nehemiah, Lord, ikaw nindot kay ka. You are marvelous. Muna yung mga tawhana nga imong giluwas, kipakitaan nimo sa imong ngilngig nga gahom. Nabaday panagisgot kung unsa ka ngilngig ang Ginoo sa atong kinabuhi? Wala na no, diretso ta nga, Lord, gai ko ani. Lord, tabangi ko ani. Madugay hastang numero sa luto, imo nang iampo, Lord, mulusot unta ni. Nangayo pa ka, Lord, padamguha kog numero. Muna pagkabuntag, Lord, it's time. Give me the number. Adto di kasi mong Bible. Ang chapter o verse mo imong gigamit. Be, sa ihatag sa Ginoo na ko ron. Uy, Isaiah 36:20. Nya giihap din nimo Isaiah 1, 2, 3, 4, 5, 6. 63620. Lord, kuwang pa Lord, kuwang. Pila ka number kinanglan na? Pila ka number kinanglan na? Unom? Kamu ba? Di pasabot na kaybaw ni pusta. Laina po ninyo eh. Kaya kung ato nang ibuking, di na manubag. Unsa gay itsura sud sinihan ron? Wala, tanawa, di na manubag. Di ba? Mga igsoon, nindot kayo, i-learn na to ni, kay ang kaning gibuhat ni Nehemiah, mga kaigsunan, applicable ni sa atong panahon karon. You should be willing. Willing ka dapat kay kanang imong gi-practice mga kaigsunan nga puros ra ka pangayo sa Ginoo, pero wala diri sa imong kasing-kasing that if ever God will use you, ikaw mo'y gamiton sa Ginoo to provide, naabal ka nga mo provide. Nya mayon ka nga willing unta ko nya wa man, di man na issue. Do you know na dili na issue kung naa ka o wala? Kay mo unsay pinakalisod pangitaon kinabuhi sa mga Kristohanon, dili kwarta, ang willingness. Willingness to release. Because if there is no willingness, naa may isulti nga, kung naa ang ano gundi, o sa diyang naa na, asa naman? Ang unang pangutana, asa naman ka? Nung mga magkag-apil, come on. Muna daghan kay mga Kristohanon. Basta mga lagad kay Ginoo, ako'y bahala nimo. Nya sa diyan nga lagad na ka nangawagtang man. Unya kumoy imong gisaligan, muhunong ka oy. Taka inyo ko itud ni kuman mawagtang mo diha. Hunong ko oy. Muna kamo pug musud sa ministry, siguruha kung kinsay gitawag ninyo. Kay kung Ginoo nagtawag ninyo, bahala na iglingin mo, nangawagtang na sila. Maingani, Ginoo gatawag. Amen. Kay naag ni sa tao mga kaigsunan, maayo kay tamusturya, pero
Daghan kaayo walay kamatuoran sa atong istorya. Ay na lang mog lingi-lingi kay apil ka. Kitang tanan nata ni. Ha? Kitang tanan mabiktima ta aning mga kaigsuonan kaning kalaki na kanabitong maayo kaayo ta mo mangayo pero dili ta ka mao muhatag. O kani, adto ra ba ta si pangayo sa Ginoo? Pareha ba ka ni Nehemia nga ready? O na nagpray ta, Lord, send missionary to this place. Lord, mga unbeliever, daghan kaayo, Lord, luoy kaayo mga tao. If God will call you, will you go? Hello? Lord, nako'y nakitaan mga bata. Lord, luoy kayo, naghigda kilid sa daan. Unya, Lord, walay pagkaon. Lord, luoy kayo, daot na kayo ang mga lawas nila. Unya, Lord, luoy kayo, kay expose kay sila, narabay COVID ron. So if God will use you to help them, will you be ready to do it? Or ang imo dayong buhaton, mangita kag kinsay mo tabang. Nahiluma nila do. Ingon bitaw ko, kamo ra gyud agdon ani. Kamo ra gyud agdon ani kay mo naman ni last verse. Andam ba mo nga moabli sa inyong kamot? Lord, nako'y nakitaan dito, Lord. I am not capable right now, but my hands are open for those kids. Will you use me? I am ready. I am ready. Namin yun din na Ginoo. Biyay na imong trabaho kay mao na hinungdan nganong di ka ready. Ready imong heart, but your wallet is not ready. Sayang kaayo ni mga tao matinabangon nga napriso. Are you listening? Sayang kayo kay dili ka kahimo sa imong best. Nga naman, piniriso man ka. But if you are free, like an eagle, makatabang ka dayon ay. Wa may problema igsoon. Ay gyud problema ha ang kanibitog capability because God will equip His people. Ang atong andamon kining atong kasing-kasing. Ready ba ta kung gamiton ta? Ayun na lang una ka, magdato ko, magkuhan ko, maringkamot ko para makatabang ko. Imo kasing-kasing, dili andam. Yan so, magpangandam, pastor. Balik ta. Di adiri. Mauni mo andam sa atong kasing-kasing. Para ma-prepare ta mga kaigsuonan that God can use us anytime. Puna imo kasing-kasing sa pulong sa Dios nya tumana kung unsay ibabuhat sa Ginoo. Ayaw likayi. Labi na malakay. Paboritong likayan sa mga Kristohanon. Malakay. Di ba? O i-announce na yun. O atong topic, sunod, atong series of lesson, The Book of Malakay. Ay. May excited ba ka mo o di? Grabihar magbinadlungay diha. Only in the Book of Malakay nga gitawag og tulisan ang di mo tithes. Only in the Book of Malakay nga giingnan tungluhon ka. Kung tulison nimo ang Ginoo. Not only you, but also your family. Kanya paibaon mo, atong series na to, Malakay. May excited ba ka? So, i-check na to atong heart, mga kaigsunan. Maunay mo prepare na to. Kwarta is not the problem for the believers. Because our treasure is the Lord. Amen. Amen. Our real problem is us. Amen.
our heart is the real problem. Are you ready for the treasure? What will you do when you have it? Kay kung para ra sa imong kaugalingon, gana tagaan ra kasi Ginoo para ra sa imong kaugalingon. Ngano mangita pa magkagdako? But if you know what to do, if you know mga kaigsunan, if God sees in your heart that when He blesses you, mugara po kag panabang po. As we go through aning book of Nehemiah, makita ninyo how God blessed Nehemiah because of his kanibitang iyahang quick response ug sa iyang sympathy. Diha man ni nagsugod tanan. Nakita sa Ginoo mga kaigsunan, and you know how God blesses him? Sunod Domingo. Atong isgutan. Sunod Domingo. Sa pagkakaron, ato sa i-review. Review na to, the revelation. The revelation. Unsay una nga nitabo sa kang Nehemiah, giunsa niya? Ha? Naa siya'y sympathy. Unsay pasabot na ng sympathy? Naa diha ang concern. Unsa pa? Compassion. Sa Binisaya, kanang layman's explanation. Unsa man sa Binisaya? Unsa man ang sympathy? Simpatiya. Braita gyud ninyo. Ha? Imong ibutang imong tiil sa iyang sapatos. Amen. Hello. Sympathy. Deep sympathy. Number two, unsa nga karakter nakita nato kang Nehemiah nga nahimo siyang successful sa pag-rebuild sa broken wall? His immediate response. Ang paspas kay niya nga response. Perfect. Perfect mga kaigsunan. Kaya ang iya dayong gitawgan ang Ginoo. Kita, nasa tana, quick response. O sa atong quick response? Tao! Dili Ginoo. Sultihan temog, unahon gani mo Ginoo. He will guide you where to go, whom to go, what to do. He will prepare everything. Nya matingala na lang ka mga kaigsunan nga o ana. Okay ng life. Nindot gyud sa Ginoo eh. O dapat makaibawsad ka na. Nga nindot gyud kay Ginoo. Sometimes na storm, mingon din Ginoo agi diha. Storm na Lord. Diri di ay hapsay man. Yun na Ginoo, ayaw lagi, diha sa storm. Di ba, ang Israelites, diha gyapon gipaagi sa Ginoo, pero nahadlok sila. Nahadlok sila musubay. Muna ilang gibuhat ni tuyok sila. Imbes niyon, giant rana. Wa ka kita sa Ginoo kung sa kadako. You're afraid of the giant, but God is the one creating that giant. Nga mo ilang ingon ni mo agi diha. He could paralyze all the giants. Pero kita, matanaw man tag situation good. Di ko, hadlok ko. Mo na atong quick response, mangita din tag tao, kaysa makatabang. Mangita din ta, ang quick response na to ba, dili pangayog wisdom sa Ginoo? Mo na. O, di ba? Ganon. Okay. Sunod. Ang sunod na to mga kaigsunan is continuation ani sa chapter 2. Kung giunsa sa Ginoo, kay naa siya quick response nga gipakita sa Ginoo o giunsa sa Ginoo sa pagpanalangin because of that. Let's bow our head. Let's close our eyes. Heavenly Father, thank you Lord for this morning. Thank you God for giving us instruction. Nindot kay Lord nga magamit namo sa mong kinabuhi nga naa mi sympathy sa uban.
And our quick response, immediate response namo dapat anhag yun ni dagan nimo, Lord. Salamat kay sa imong pagtudlo. Salamat kay Lord God nga naa ka kanunay nga mopahimanglo kanamo ug mobadlong kanamo, Lord. Thank you for the Bible. Thank you for this church. Thank you, O God, for each and every one that are here today. We know, Lord, that we need this message para mahimo pud ming successful sa pag-rebuild sa mga broken walls sa among kinabuhi. Salamat kay dear God for this moment nga imo ming gipahibaw niini. It's a very good start sa pag-rebuild sa mga broken walls. So I pray nga ma-learn ni namo, Lord. I pray nga amo ning ma-practice so that we could also be useful to rebuild broken walls, not only ours, but also sa lain mga tao, Lord, makatabang mi. Salamat kay Lord nining invitation nga imong tugutan ang imong mga anak, Lord, to come and to pray to you, to fellowship with you in the altar this morning. Thank you, Lord, for your glory we pray. In Jesus' name, amen. Amen.